silbi dagan sa pangitabo. Now karon mao kana karon mga apo panahon nga mag-away kini kadto mga sulugoon. Usa karon mabuhat na. Ikaw magpili og asa ka kay ako og asa ka po to ari ko sa dapat din moy para nako. Nakaroon silot kay natural silot maayo ko na maayo na napita kay murag nindot tingali tinawon o tingali maayo ko tingali dungo o gipili dinutang suduma suduma o ano to? Mura. Abot dugay nga panahon. Ang suduma o gumura panahon niya ito pagsudilot nindot panahon sa man mga kaigsunan ay Diyos padayagan itong Abraham nga dili na magwantas Diyos ang kabangis sa Sodoma o sa Gomora laglagon sa Diyos. Karon si Abraham hinumdom nga laiyang isuon si Lot diha sa Gomora o diya iyang yun si Abraham nga kung daw mga pipila ka tao nga silbi batarong naglagon ba ingon ang Diyos dili antol nga dalion ito pag-istorya hingabot ang punto nga ang panibalay lang yun ni Lot o ya gamay lang yun di naman bada o pumupugong naglagon si Ginoo unya na yun nilaglag sa Diyos ang Sodoma o Gomora. Igsoon ayaw pagtuo nga nindot ang kalibutan gaway may tabo tanawa karon sa ang panahon kaniad to yan kayo sa mo digo naman may nagundang hindi o bagyo sa buhol. Naghanap bagyo ang kusog sa buhol. Ingo naman ipagtangtangan o bumbong katong kusina nga medyo kawayan ang bumbong. O katong atok nga nipa ipangawalis na karon. Unsa may itabo na bagyo. Salamat lang tayo ng isunan kaya wala ikuwan na sa konsano. Sibo, napatay, sundan linog. Praise God. Wala nga, naay mga panahon nga moabot kung unsay buhaton sa Dios kay brika tungod kay gigugma sa Dios ang kalibutan, amen. Dili nga itugot ka ang talang mga tao, mga laglag, kundi mga luwas. Hinungdan siya, may sakripisyo sa iyang kaugalingon sa tuyo nga pinagi niya ang sakripisyo mahimong paagi nga diha niya na makamatunta o way daan sa kaluwasan. Praise God. Now, taas ang telepono mo. Mura kalit na ba yun? Pero naman. Kamay na lang yun. Bubasa ako o versikulo. Praise God. Masabi ko may sunan kay niya sa Lucas Kapitulo 13, Padalili. 22. Bingon rin sa 30. Pusgan. Masalamat ang Ginoo kay kani ang mata medyo makasuga ko ibasa. O si Jesus mipadayon sa iyang panaw nga agi sa mga kalungsuran o kabalangayan nga nagapanudlo o nagpanaw padulong sa Jerusalem. O dihay mingon kaniya, Ginoo diyutay rabay maluwas. O siya mingon kanila, palibasukin ninyo ang pagsulod agi sa pultahan nga masipit kay sugilan ko kamo nga daghan ang maginguha sa pagsulod apan dili makasimo. Salya nga ang tagbalay nakatindog na o nakasira sa pultahan kamo musugod sa pagtindog sa gawas o sa pagtugtog sa pultahan nga nag-ingon, Ginoo, ablihi kami. Kaninyo siya mutubag nga magaingon, ambot tagadiin kamo o niya musugod kamo sa pag-ingon sa imong atubangan o sa among kadalanan nagpanudlo ikaw. Apan siya nagaingon kanila, sultihan ko kamo, ambot nagadiin kamo, hawa kamo, kanako, tanan kamo nga, mamumuhat o kadautan. O dito kamo, malag panghilag o malag kagot sa inyong mga ngipon,
ini kag kita ninyo kag Abraham o kag Isaac o kag Jacob o sa tanan nga propeta sa sulod sa ginharian sa Dios o sa diya nga pag-aabugon na kamo ngadto sa gawas. O mga tubang o diba? Mga bot ang mga tao gikan sa sitakan o sa kasilinganan o gikan sa anghanan o sa habagatan o managlingkod sila tambong sa kananan diya sa ginharian sa Dios. O tanawa ana ay langhi ulahi nga unya balaguna o unya nagauna nga unya maulahi. Praise God, ang Diyos mapanangin sa mga mga ulong kung ano ito mag-aisunan dito sa Matthew City. Trisi o 14. Sumunod ka mo agi sa puntahan nga masipit kay dako ang puntahan o sangkat ang dalan nga padulong sa kapindihan o daghan ang magasunod. Agi ini kay masipit ang puntahan o higpit ang dalan nga padulong sa kinabuhi o yutayra ang mga nakatultol tini. Glory to God. Hallelujah. Hindi nga mo bahin kay kasulatan mga kaigsuunan. Lubog na kini, pinara nila ka, versikulo, pero mutukod na ni, musagawin na ni, sa kasaysayan sa tibok Biblia. Tingali mamutana mo sa isang paagi, nga mutukod ni, o bahin mo, nga lukduhon, niining mao nga mga versikulo. Kay nanuman, hallelujah. Mga kaisunan, mao ni karon bantayanan. Sa mga Kristohanon karon, mga anak na ta sa Dios, amen. Ang Diyos di kasi balit na nato sa kalibutan. Mao na nga si Apostol Juan sa isinulat sa 1 Juan 2:15, ayaw ninyo higugma ang kalibutan. Kay ang nagugma sa kalibutan, huwag gugma sa Diyos din kaniya. O niya, sa sunod ka pa rin versikulo niya, mao yung mga kinaiya sa mga tao sa kalibutan. Mao ka ng mga kinaiya karon nga nagauswag ang modernos kalibutan. Praise God. Hallelujah. Kung di masagot, medyo hindi ko mapakya sa kasulatan. Now, hiluwain na ito ang istorya dito sa Lucas 13, ikan sa sino to? 22, pengon sa 30. Kamay istorya. Kini mga katawan sa Diyos kaya ito panalitan sa mga Israelitas. Kining Israelitas sa pag-isunan, kanunay ka magalungog o mga pagtulunan, may tungod nila sa ilang pagsulod sa yuta sa saan. Di ayaw-ayaw ni silang may-may o gawas pa, ipabawnan sila o kasubuan na po kasubo. O sa itoyo, para nga musaksi sila, nga madaogon nga ang Diyos mo ang ilang Diyos o ang Diyos balipay nila. Praise God. Now, unsa man hitabuha, mao din magsusubo. Praise God. Binoon, dili manimanitali kay taas pa ning istorya, ang mao ang tao kay gitagaan o kahatag gitagaan sa Dios o bayong diya. Iusikan ang diya o gibiyaan ang diya, bilabay ang diya. Nanaginot sa mga butang nga sa Dios. Wala isipa maayo. Unsa ang Diyos ay kung maon mo ang Diyos, di mo kung kasing-kasing. Wala lain humaon ang Diyos na. Pero sa hitabuha. O imo basahon, dili sa libros mga hari, dili sa daang tugon, kining mga nagasunod-sunod ka mga hari sa Israel o sa Huda, mga kaigsunan, laon tayo mga panahon nga ang anak kay lagi mo may mabalik hari, arang-arang kay murang makabalik ito sa Ginoo. Pero ang problema o mapatay na siya o musunod na po niya ang anak, ang maong hari nga anak
muso na po sa pagkadautan. Karon, mga igsuonan, wa matabang, nagpadayon sa mong kinaiya, ang bantugan nga Israel, nga nasod, nga isaaran sa Diyos, may mong nasod, may mong sama sa kadaganon, sa bituon, sa kalangitan, o bunbun sa kadagatan, ang iyang kadaganon, na impas kay nga naman, dalion na natin istorya, namahin ang Israel, na itong paghari sa mga anak ni Salomon, ang Israel, nakadaog kapo kay Suon, ang Huda, nakadaog duha kay Suon. Ang Israel, wa kabalik balik pagpagalagad kang ihubang ang Diyos kung hatong kanila dito sa Israel. Ang Buddha, dugay-dugay kay dili mangtas ang ilham pag nang sumpak sa Ginoo, President. Pero wag kapag ingabot ang panahon, kiitsapur na sa Ginoo sa usang pagi, adto na natin sa Huda, kaya mo may kinawian. Saya si Yakin man tingali ang hari, nga di na matabang daw tanan, dito yan sa Diyos kanto sa Babylonia. Hirundan, kay bihag sila sa Babylonia, kidaas sa Babylonia, kirupis sa Babylonia, dito na hukuman ang nasod nga Israel. Kung sa may sunod, ang Biblia nag-aingon, ang tanan nagpakasala. Ngano, kaya parehas na ang Israel o katong mga unbeliever nga wa magatuo og Dios nga mga magkasala. Karon kay mao na dagan ikasasa pag buhat sa Dios ang iyang paagi, tanan iyang sakop sa iyang gugma, pinagi siyang pagpakamatay o karon pag isunan na humanang namatay katong Ginoo na ana ang kaluwasan. Karon kita mao kana ang problema karon kay sa diha kadto gibasa kini maong istorya. Sa nagalakaw sila, gisay-say ni Ginoong Hesus Kristo ang mahitabo. Ang mahitabo mao ni pagkakaroon samtang nagalakaw sila. Unta ang naisimbahan mao man ni ang larawan sa kanirian sa Dios, niaman ning mga pagkaon sa pulong sa Dios nga mahimot ang busog kinsog kay espirituhanong pagkatao nga alagad sa Dios. Mga kaigsuonan, ang Dios nakakita. Unsay paagi sa Dios, iyang ipagkitaan og duha ka dalan. Unsa man kini duha ka dalan? Na. Praise God. Mo kini dalan nga sigpit o dalan nga dako nga dalan. Hindi ta magabantay kung magsuunan, nindot ang kalimutan. Dako ang dalan. Kaya dako ang dalan, lingaw ta, lipay ta, adto ta. Adto ta dito magpipay-lipay. Pero asa pa ingon sa kadaglagan. Pero ingon ang atong Ginoong Kristo palibasugi pag-agi sa sigpit ka dalan. Kaya Diyos tayo na ang makatultol ni ini. Nagkata sibahan, kadulay ta kadugog sa mga pagtulong sa pulo sa Ginoo. Pagpangutan na o video, unya i-explicar kung sa mga gananaan nga atong topic, o sa may mga pagtulunan, o naamay magtubag, mag-aigsunan, pagtubag pa, nintibag-bag ang tubag. O kapantay, kaya hindi bagbag ang tubag, ang sabot kuhaon, wa makuha ang unod sa leksyon. Kaya wa makuha ang unod sa leksyon, ang tod karon di kita magapahimulos sa mga benepisyo sa taong nangaluwas, nga gisaan sa Dios, gikan mo sa sinugdanan sa mga tao nga gikan sa Ehipto, nga gigawas na ingon sa yuta sa Israel, kay puno sila og saan, nga ikaayo sa matag sa kanila. Karon mga isudan, nagsugod na sumasang kaniya, nagkakukuyaw, kay mapabilin ang simbahan. Pero wala practice, unsay unod sa pagtuo kapag himuot sa Dios. Hallelujah, dalay ko nagalan si Ginoo. Murag, di na ko taman, kay nakapay panahon. Praise God, hallelujah. Ako salawatan ng Diyos. Bilong Diyos, umahan nga langit doon, Lord. Kaya ito ako, Diyos, gaya ikaw ka na mo. Kaya ikaw naghatag ka na mo, dili mga butang, nga kinala na may buruan. Kung nasaan kami, O Diyos, dili ko sa namo, sayon, pag sunod, apan nahangin ko kami nga mo, Diyos, ang esposal ko, magahimo, ganito ko paagay, nga kami, kini among may buhat, Lord, kaya lagi, kamuto ni mo, Diyos, kaya kami, mga luwas, tanan kami, why may inferno,
Amahan, salamat din tanan Lord, salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Hallelujah. At manahon. Praise God.